Mo paingon nag-school. Paingon na mig-school. Paingon na mig-school. First day of school sa akong mga anak. Si Lebron. School na po siya. Kato. Say hi. Hi guys. Hi guys. Hello. Mag-school na siya. Og hatod na ako akong mga anak. Dali na bini. Kadugay magawasan niya ako ang unggoy oy. Kila daw siya. Yan na. Palit sa daw silang snack. Gatagad na yan, yahang papa. Magsakay na daw sila. Dugay kayo, okay. Palit pa daw sa snack. Alina, Lebron! Ay, Jay! Alay! Ay, kuya! Ha? Bukaan na sa eskwela, no? Lucky! Lucky! Yun, natublo ko lang niya. Bit na dyan ko si... Sa'yo man minang mata din. Dugay kis binin. Tiyaw na maliko pa kimukuyog. Hindi, lasing ko pa kapil mata namin. Dugay lang ng naok. Lebron! Lebron! Yan, hangyo nga bunta. Kasawa ni Henry? Kasi po din. Lagi ka? Ala sila. Ganina rami nangita ninyo. Galit na sila. Halo! Sige pa magawas-gawas ba? Sumana na mo school. Uy, patay. Mana na mo school? Hala, pasod. Nanggawas ang duha kasi patani ay kay abi nila na nanggawas na una na sila pang pamuhi. Ya gipatawag sila balik silang maestra kay pero namuhi sipat gyud eh. Magtali ka ka teacher. Sumang nangulit kami. Hala. Dayon, nagkaon na dayon.